Kamusta ang kinabuhi ko? Maora gihapon, walay daghan, walay kulang. Simple ra ang dalan, dili dato. Walay kwarta nga ginapasigarbo, pero buhi nagpadayon bisan unsa kalisod. Kada buntag mo mata, magpasalamat gihapon. Bisan ginagmay lang, basta na ako'y kaon. Walay sapatos nga mahal, walay sinina nga branded, pero limpyo ang konsensya, mao'y importante. Kayunsaon man ang kwarta, kung ang pamilya mag-antus, mas piliyon ko ang kalinaw kaysa sa daghang bahandi. Sakto lang, kinabuhi ko sakto lang. Walay labis, walay kwarta, pero dili man kulang. Basta walay sakit ang pamilya, okay ra gyud kahayo. Maski way kwarta sa bulsa, basta nagtingabang ay may tanan. Sakto lang, bisan usahay kapoy, pero ligon ang dughan, dili basta matumba. Kay kung ang pamilya buhi ug himsog ka na palang, dako na kayong grasya. Naay mga adlaw nga bukat ang pamati, kay ang kwarta kulang, utang nagkadaghan. Pero kung magtan-aw ko sa ilang pahiyom, mawala ra ang kakapoy, murag na'y kalipay. Dili man perpekto among kahintang, pero tinud ang gugma nga among gibati. Walay mahalon nga balay o sakyanan, pero puno sa gugma ang among panimalay. Ang uban manganduyog daghang bahandi, ako mangandoy nga magpabilin silang himsog. Kay kung mawala sila, unsa na lang, bisan unsa pa kadako ang kwarta sa kalibutan. Sakto lang, kinabuhi ko sakto lang. Walay labis, walay kwarta, pero dili man kulang. Basta walay sakit ang pamilya, okay ra gyud kayo. Maski way kwarta sa bulsa, basta nagtinabang ay may tanan. Mustang kinabuhi ko, oh, sakto lang. Dili man dato, pero dato sa gugma. Ug kung pangutanon ko, kung mali pa yun ba ko, kay buhi pa akong pamilya, ug kompleto pa mi tanan.